Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balik na po ta mga ka-listeners. Karon mag-upload ta sa atong drama compilation part 43. Naabot na taog 43 mga ka-listeners, no? O ato ning paspason para mag-upload na po ta sa atong part 44. Pasensya kayo mga ka-listeners, no, nga kinahanglan jud ta mag-istorya. Dili pa ta magsugod sa atong drama. O katong dili ganahan maminaw sa atong istorya, pwede ra niyo i-fast forward mga listeners. Pwede ra niyo i-dito sa drama. O arisa ta sa atong comment section. Magbasa ta og mga shoutout. Kang atong basahon diri si Benji Kasyong. Shoutout idol from Abuyog Liti. More drama pa idol. Salamat kanimo Benji Kasyong sa imong paminaw. Salamat kaayo. Layo urban no, taga Abuyog Liti. Ug Kambika, salamat idol sa pag-upload o pagbasa sa akong comment. Advance Merry Christmas idol. Salamat nimo Bika ug Merry Christmas pod. Hapit nang Pasko. Music Lover Mix, lingaw jud kaayo mi sa imong drama dol. Pa-shout out ko dol. Salamat kanimo Music Lover Mix, pirmi ka sunod sa atong mga drama. Ug kang Oscar Abedog, shout out na sad idol kay makapabuntis jud ko ani. God bless dol. Salamat kanimo Oscar Abedog. Sure jud ko bro Oscar makabuntis jud ka ana. Kay pirmi ka sunod sa atong mga drama. Duha ra ba niyang comment diri ang iya sa ka-comment. Salamat na sad sa bagong upload idol. Lingaw na sad mi ani. Salamat kaayo no Oscar. Ug kang Rumiboy. Shout out dia Rumiboy. Desmantikaw. Salamat kayo sa imong pagpaminaw. Ug kang Dodoy Paparts. Ugay. Salamat pod sa imong pirmi pagsunod sa atong mga drama. Ug shout out pod dia sa Bukidno no. Lindaban ni Elizalde Lingkit. May papaminaw mo dia Elizalde Lingkit. Pirmi po ni kasunod sa atong mga drama. Salamat kanimo Elizalde Lingkit no. Ug dili na nato tas-on mga listeners ato nasugdan atong Palami Drama Compilation part 43. Ako si Berting ginaingon. Personal driver lang ko sa magtiayon nga dato. Gwapang akong ma'am nga babae. O gwapa sa dangang kabit sa akong amo kong lalaki. Apan silang duha? Akong natilawan. Agyog ko magdahong. Morning na irabos akong kinabuhi nga dili kina ko mahimong mahikalimtan. Doon na kagikabit. Uy. Kaya di ka na makahatag Si ma'am, sa ganagilak. pagkakinahanglan ako. La, nag-away silang sir. Luya na lagi ko pag atong man sa atong negosyo. Tama na, ay! Luya lagi ko. Pukson niyo ko ni mo rin. Nag-away gid sila si Ma'am Susan o Sir Paulo ay bahin sa rang ilang giawayan. Bisag di pa ka mutukas tinuod, apan klaro kaayo nga may kabit ka. Masakpan talang mo sa imong kabit, pamatyon tagid mo. Di kita makasinabot ini dila. Dili ka man gyud butuon ako. Sama ka. Mas maayo pag mulakaw ko. Berteng. Lakaw! Pagawa sa auto mi. Lakaw! ko. Lupad bisag asag speed no ha. Ayaw dan aton driver. Berteng. Ma'am, may tuyo ka na ko? Oo. Doon na. Unsa man na, ma'am? Gituyo gid nako nga wa ka pa driver sa auto ni Paulo kay may pangutan ako nimo. Ah. Ug kinahanglan nga dili gid ka mamakak ha. Unsa man na, ma'am? Kamo man gid ang permi nga magkuyog ni Paulo. Unsa man? Doon na siya kabit? Ha? Tugas tinuod kay hatagan ti kag kwarta. Ma'am. May kabit mga kumpanya? Kinsa iyang kabit og asa ko kini makita ha. Kay adtuon ko ni og pusilon. Ayaw ka na, ma'am. Uy, makapatay ka, mapriso ka na, ma'am. Ma'am, ani ha? Sa tinuod, ma'am, wagid, ma'am. Uy, wanay kabit si Sir Paulo, ma'am. Ma'am Susan. Biday na ang gusto mo itabo sa amo ni mong babae. Matugaan ka kung doon ay kabit mong sir. Ya tuon niya yan pusilon. Maulay giday. Pero wagid ko mutugan day, eh. Basin, ako sa'y pusilon sa ni Sir Paulo. Nga tugan ko. Pero, tay, abi ni mo tayo, no? Pero may biya akong hatagan og kwarta ni Sir.
Gusto na imong gibuhat. Ay yung saba do, ay yung saba. Ako pa ikaw do. Undang nagtrabaho diha. Basta mabuti ang panahon sakpan sa imong ma'am sir nimo ba. Nya, na siya kabit. Nya, patay na sila din ha. Mapilhin mo ka, patyon kang ma'am nimo. Sa inunan mo. Gusto na lagi unta kong mapahawa, tay, pero sayang sa kayo tayo eh. Sayang mo. Tay, abi nimo tay, guwapa kayo na sa ma'am tay eh. Ah, Permin ako siyang makita tay nga magpanti lang tay. ha? Permin ako siyang makitaan kita tay. Permin mo kayo na akong mga pabutahan lagi tay. Oh. Pinatakilid pa. Pakuyuga niya ako dong, Nga, pakuyuga. kumuhawa niya, kuyog ka. Pwede kayo. Sige lang, puhon. Kuyugon taga. Pero tay, kumuhawa ko tay, di na ko makapamuso ni ma'am na kung Guwapa guwapa din tay. is ma'am ni mo dong. Guwapa eh, bisan mature tayo, kung lami ka po. Anong nangabit pa bagyo tao na siri mong guwapa din is ma'am ni mo? Ambot anong zero eh. Pero ang iyang kabit tay, guwapa sa kayo tay. Ha? Sige rin magtutok na ko tay. Ang sa may iyong tutukan do, ang imong naong? Akong naong niya, akong ubos. Bagal mo ginatubangan mo. Mao lagi, tay. Kawaw. Klaro kayo. Oo, mao eh. Kang Sa akong yung Ronaldo. pantalo na to na eh. Tanawa. Ubag kaya itong tabangan. Ano na eh. Pero ito'y bago na tao. Bida. Pero hawa lang niya do, Berting. Aron di ka mapagal kung magkamatay na sila. Salamat ha, Berling. Nga wagi ko ni mo isaba nga to ni ma'am ni mo ha. Ah, Nga may kabit ko. maliit na bagay lang yan tay. Abtay na ba? Oh, ganun Sir. tatay ka man ako. Pastil lang ka ni Binuhaan mo. to, sir. Binuhaan. Bitaw sir. Seryoso ta sir ba? Okay. Okay, sir. Ang taan na lang ko nimo sir. Guwapa man kani imong asawa sir, si Ma'am Susan sir. Pero nganong mga bit man ka sir? Ganahan ko ni Ma'am Trixie ni mo, Berting. Ah, Kay mas cute siya. Kay ni ma'am ni mo. amo ba? Oh. Ganahan man gyud ko og cute nga babae ba? Igo-igo ra gud. Igo-igo ang gidakon o gitason. More gina. Amo ba sir? Mm. Kung sabday kataas ng imuha sir? Pubo ra eh. Wa kaabot og sa kadangaw. Uy, amo ba? Layo ra day kaya ng imuha sa kuha sir. Lagi may tamparuson sa ning ako eh. Sa katasama ng imo kay. Kuantay. Kuan kining. Tatay mo yung kanako. Sige, Sa ba? andag ng tatay, saod sa tatay, sige mo gusto mo ari diri. Di lang ako dadon. Kuan man god, sir ba? Kining ako di lang ka panghambog ba? Tulo ka dangaw ning ako Unya ang kuan ani, Da. ang lingin ani ba? Oh. Dako pas piso na karaan. Oh. Mo lagi, mo bumba ba? Bot mo yun. Na, tinuod lagi sir. Ako'y pagawa sir ha. Pareham tang laki, ako'y pakita gini mo. Uy. No, tanaw. Tawa? Ano? Kita ka? Oh. Bitin? Ayaw ba yun? Bitin. Pakita na na imo ha. Ay ko Nga naman. pakita. Ay ko pakita. Ang sa'yo pakita. Hasang akong kabit ha. Ayaw yun. Nga naman. Imo ganin pakito na ng imo ha. Patyong tayo ka ni Malaga. Sir Paulo! Medyo naipit yung kumba. Oo, sir. Di sad na ko ni pakita, sir. Oy, lain na sige pakita na ko ni sir. Mauwaw sa taong ko, sir. Oy. Mauwaw niya. Huwag ka mauwaw na ko. Ipusa na. Gusto mo kang tanaw. Basig. Kalit na itong maabot si ma'am ni mo. Oh, Teka ha. Tuwara bas banyo. Ipusa na yun ha. Madali. sir na, sir. Ay. Tuwa na sad. Naghilak na sad si Ma'am Susan. Oh, la. Nagbarog siya. Yay. Oh, kanipisa na niya sininang gisulo ba? Naiti. Lakra mo yung boobs ng way bra. Mas kang yung panty. Klaro kayo. Berting! Berting Marikara! Tuara, gitawag na ko. Ma'am. May isugo ka, ma'am? Ha? Ano man? Tug-ani ko tinuod kung may kabit ba si sir ni mo. Ma'am taon, ma'am. Ay, kapilan ko balik-balik. Sulti, ma'am. Walagi na siya. Walagi ko kay Bao, ma'am, ana, ma'am. Para ko kamatso ko din mo lawas. Naghukas kasi mong sinina, klaro kay mong lawas. So, unsa nang taas kay nga nigimos imong short. Uy! Lo! Kimo mo ni... Ma'am, ang ako bitaw ni ma'am, saon man nga mistrong ni nga nakakita sa imong boobs nga na lakra kasi sa imong nipis kay nga
Naitima mo? Berting. Ay, ma'am, nagkakos mo ko ka. Islan, mangigawas na. Gihagkan mo ko kunin mo. Ay, Gusto gunitin naman naman. hindi makahatag og panahon ako si Sir ni mo. Ikaw na lang ipay na ko, Tingbe. Ha? Tanas kwarto na. Tanadayon, Berting. Ma'am Susan. Amihan na imong dito nang gilaptan ng apukas-apukas mo. Okay, lamihan mo. Dugay ko nga damgo nga maato ni mo. Sige ko pamuso ni mo, ma'am. Katawa ko. Ilok. Imo habi. Lami na ini. Dalawa. Ready na ko. La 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 la. La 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 la. Oh. Ha? Huwag ka sa puta. Ay wa. Happy na ko ron. Tanas kwarto, bi. Tukaranggana ko ron. Ayaw na lang ay. Wala kay lami. Uy. Mato ta sa imong kabit, sir? Oh. Milagro man ni si ma'am ni mo nga. Huwag na eh. Busak ta na. Kuyogi ko nga to sa kong kabit. Lamir ba Ina? itong kabit ni sir ta? Ayun, nakakita siya na ko sa diyang nangihi ko. Ug murag gusto siyang... Ma'am, niya ka sa bakante nga kwarto nga akong gipahawayan. Uy, unsay? Ubo kayo si sir ni mo kaya akong gihupog. Magkakus ka mag... Montex, unsa man ni? Giyagkan pag ikon nimo. Berting, Muta nimo. gusto kong mutilaw sa imo, Berting. Nagduster ako. Wa ko'y prag panty dali. Lawas. Lawa-lawa na imong pitaka, but no problema. Wow, hamis kay kabaa, ha? Ano yung gustong lalaban kinira ko matukong. Sabak dadibi, diri. Sabak dadibi, ayali diri. Sabak dadibi, abak dadibi. Askang lamiyas kabit ni sir nga si Ma'am Trix. Pareha sila kalami ni Ma'am Susan. Askang lamian nila. Kilawan gina ko silang duha. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Glenda, ginaingon, love ko nga akong hinikugma, apan usahay, magpangita ko sa wa niya. Kay panahon gud kung mag-uban mi sa mabugnaw nga lawak, ang makit ko nga makuwangan ay, mura kog nagkaon nga, di ko nahuman, pero gibati ko nga wakit ko nabusog. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi, di na ko mahimong mahikaw. The sexy good ni mo ron. Mag-date na sad mo ron sa imong uyab. Oh ma, date sad meron. Kaon na sad ko ani ron sa kong uyab nga dugay mahuman unya di ko mabusog. Sagun ng pagkasulti ha, good Glinda. Unsa na kaon nga dugay mahuman unya di ka mabusog? Abi mo man no, di na lang siya ko mauwa mo sulti ni mo ini ha. Panamo ni Edwin ma pa. Di mo ko matagbaw uy. Ay, gusto nakasabot na kusbot mong ipasabot nak. Nga sa ato pa, gamay ang kang Edwin, mao ba? Ma, pero love man na ako siya. Uy, Glinda, mientras sayo pa day, buwagin ang uyab mo. Kana kay gibati mo nga wa ka matagbaw panahon nga magkighilawa siya nimo, klaro na lang nga. Kung maminyo na unya mo, unya makakita kag lalaki nga mas labaw pa si mong bana, makasa kagyud kay mga bit ka man yun. Basin man no. Ay di kay basin, mao ginay mahitabo. Mientras sayo pa day, buwagi ka ng uyab mong gamay. Sa ato pa ma, kung ikaw pa nahitabo na ako nga nakauyab og sama ni Edwin, imog yung buwagan. Uy, di kay buwagan lang. Hagbay ko ron ang gipatiran ang naong anak. Kabuisit gutaw niya. Uy. Dalipay ka ba sa atong pag-check-in sa motel? Tay? Wa uy, ikaw ra kinalipay dong. Ako din lipay ko. To karon na gyud ako nakuha. Ang ako kausara gyud taon. Pero di ako nawasngi sa imong dila. Pero das imong ubos, wa jud kawasngi oy. Gamayas anang imo dong uy. Ay, okay naman gid ako ni ako day. Dako lagi ro baba. Oh, Mo ni tinuod. beste.
Uy, abi ko ba't kinsang sakyanan ang miabot? Ikaw magaday ni Day. Abi na ko, ang ako na sang uyab nga way ayo ang nia. Di ta na ko ato bangon. Bag-o pa gani ming nag-date og mi check-in sa motel unya balik na sad siyas iyang agi unta dinhi. Uy, di unta ko matubang uy. Ay, gikan sa day mo nag-check-in, day? Uy, mapay pag-abot na mo. Bag-o pa kong gianas inatay nga dako nga siya ray nakuha gyud. Hala, parehas day day. Gamay sa day ang imong uyab, day. Gamay sa iya, ha? Parehas akong uyab. Uy, perting gamaya. Pero sa unta man na inlove man sa gus buutan mo sa gud. Uy. Kay nga no di day. Kamay sa dayang kang pistre. Uy, pero pareha ka, day. Di sa kumakahimo og biya niya kay buutan man sa kud siya. Unya, taas man sa siyang dila. Napod iyang kamot. Ay, may rasad. Uy, kay niya ka. Ato tag beach resort na. Maligo taday. Di lang ta magdaog uyab, uy. Nawa ko kadag swimsuit, uy. Na may ako diha. Wa pa gid na magamit ng usa ka bag-o na kong gipalit sa inatay na kong uyab. Sakto gito nimo day. Kato na lay gamit ta. Adto tag beach resort ha. Magpahangin ta dito. Maghapit lang ta og makaon nato sa gawas nga atong mabahon. Sige. Ako lang ibili ning auto ko, ha? Ana lang ko sakay si imuhang auto. O sige, ta na. Aw ka diyot kay magkuha ko sa atong isul sa dagat. Sakto gid napalit ang bounday. Unya, dunay duha ka botilya nga imnonon. Lingaw na kita ini. Uy, lingaw na kita ni day. Hala, ops. Agay, oy. Ano kalit pa ni magipahunong ang auto, oy? Timing. Natungod kita niya sa kong paghunong. Nga naman, ha? Tanawa. Usa ka lalaki nga buang nga lago kayo nga way sapot mi sa gamay. Tanawa dayon. Hala, tinuod lalaki nga buang nga bulingit kaayo. Nabuilis na lagi na. Hala, day. Iyahan ang... Hala, kataas ka na kadako. Luisa, luwi ka lami ang buang nga, day. Uy. Ligoon na to. Hala, kadako. Uy. Mauman bitaw nga gikalit na kog pahunong ang auto. Kay mao'y misugad sa kong mga mata ang iyong kinataw, day. Ano, uy? Hastang hanggawang buanga. Day, hanggawas tas auto na. May kimingaw din manaog ta. Atong duulon ang buang. O gatong pagkahunong maayog iya, ha? Ano dayon? Tana, pero sure nga mga naog taday, ha? Day, mingaw bitaw. Hoy tao, kay di man ni highway nga kalsada. Tano? Sige, tana. Sige, atong tuon. Dali. Tanawa. Yan na tas yung tungod. Hala, uy. Kabuang kadako magkargada ng kanahan. Di na po siya. Uy. Dito nga pagkabuang sa kay wa man mamato nato. Ang uban nga buang mamato man kun duolon. Makuha day bato nya mamato. No. Mitutok siya nato day. Halamingi si. Hala. Gay kong piso eh. Palit kong auto. Amaw gid ay. Ngayo ko na siyang piso palit auto day. Sus. Nami abi ano mong buanga ka. Ay. Linda. Tubangi ko be. Unsay mo patabangan ako eh. Alsahon taning buang og isod na tos baggage compartments auto. Dadunta siya sa among rest house. Ato siyang kaliguon, Davey. Lugda na itong maayong iyong pinataw. Kung inikalimpyo. Tights na kayo, di ba? Kayo na. Kung magkahugaw taan na. Unya, di sa taon na malimpyo ko salang kaligo, uy. Bitaw sa day mo. Hala, day. Tanawang iyo. Mikaging. Nakiatake, Miss Strong. Bakit alang sa imong liki, ligahi ang iya, ha? Hala, nung ano. Samot mo nagkaduko, day, uy. Gahing ako kay kita ko anang iya oh. Ha? Ganahan mo Jacqueline ko. Ha? Jacqueline? Mga kapang good mo niya. Gahi ako. Jacqueline ko ha. Jacqueline. Ingon anak pa lang takadakang sa kong uyab, tay. Kadagko yung kargada ng mga buang ko.
Anong di pa man nagibutang ang gidakon anak niya. Uy, dito ta sa itong mga uyab. Uy. Sa buang, buang man na siya. Dito po ta nagibutang sa mga uyab. Magamit kinunta kay na. Unta. Day, Jackling day, oh. Jackling day. Ni itaw day miduol na to. Gilabtan ba mo aning buang, ha? Unsa man? Gilabtan mo? Ay, Bato mo niya? mister, uy. Kuan, kanang nanaog lang mi sa auto kay nalingaw ming nagtanaw sa iya, ha? Ay, buang man na. Kunya ka nang iya, ha? Pariharam nakadaka sa kuha. Uy. Ningal din sa plaza sa simbahan na mauli na ang tanang nananimba. Mubarog na lang ko din sa akong gilingkuran, mauli na sad ko. May adlaw, ma'am. Hi. Oh, time pass na. Ikaw na tong tao nga ni Duol na mo, no? Dihang nagtanaw mi sa usa ka buang, no? Ikaw to, no? Ako to, ma'am. Asay, ato ni mo. Kuan, unta. Ngayon unta ko ni mo gamayng tabang. Ang akong nanay ba to sa ospital. Dito na ko sa pare. Gamay rami ang gihatag. Kabakal siya matubangay. Pakiluoy ko ni mo, ma'am. Ang iya sama atong buang. Sama gidakon. Ma'am, Limpyo maluoy ka na ni. ko, ma'am. Bisan kamay lang, ma'am. Okay na kayo na, ma'am. Bueno, sakay lang sa kong auto. Ha? Kuyog lang ta sa usa na makabay nga wala nag-abang. Ato ta dito. Hatagan ta kadahong kantidad. Uy, ma'am, gihagkan ko ni mo. Ha? Uy, gikakos pa ko. Lipaya ko. Ayan, nagbumiti niya, ma'am. Lipaya ko. Ha? Tagpawa ko. Kaya takad na kagwarta. Tinuod ni ma'am? Hindi mo? Huwag ka kung magdamgo, lumiara ba ni mo, ma'am? Lamig ni mo maggunit-gunit, anak, ma'am. Di man ni mahakop sa padang imo, ha? Dako ko, ani. Ako, ma'am. Dako pa ni sa buang ito sa daan. Sige, ma'am. Sige, plaster mo, be. Kay ako'y mali mo, ma. Kaya naman, bilag kami, ma'am. May ako, ma. Pasok mo, ma. May nahitabo gid na mo atong maong tao atong hikayon na. Human ko matagbaw sa maong lalaki, kaya pa na ko siya giila-ila. Lami ang brando, Lipay kay ko kay nakatilaw na tsukog sakit. Sakit nga lami na way sama. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alma, naingon, bisan ang sa palaki kapulitan ng pag-asawa. Kundo ng laki mo niyab natin sa hilo ngayon sa taas. Madami ito. Mga pininay tapos ang kinabuhin din ako ngayon. May kalit. Human ako ang panilig sa tukaran. Naligo na niya ako. Niya sa doon akong balik sa kwarto si Peter. Takay akong Canada. Oh, hala. Time out. Si Waldo ay nagsige pa rin siya tanaw na ako nga nanilhi ko din istukaran sa Mumbai ko nabura ba kayo ng short? Kita ko akong buga, nagtuwad na ako. Bahala ka niyang Waldo ha ka? Bella! Waldo! Ngano? Sa'yo, ano mong nanilig ini sa inyong tugkaran, Ay, pagdoon ako, kitaan ka gani si mong asawa, kasabaan dit ka. Tao, kita ito nga to, dos probinsya akong asawa, Ako rang ko sa Rumsbay. Ay. Yan na, si Bay Peter ba? Kasi siya masuko nga, duol ko ni mo. Ay, natuto min akong banas among kwarto, good. Ikaw na dayon sa inyo? Ang inyo na anak? Nga mga anak, gidasad sa akong asawa. Ako ra lagi rin mo sa bahay lagi. Gabi nga may tukar akong gana. Naningkamot ang taon ko. Kung pwede akong kamot. May pa si Bay Peter kay naanging asawa ta. Ano ay siguro? Yung kinamot na lang kita na. Tanaw na kung nino ba, di alam mo ba? Wala lagi ka mabunog sa mibanan, okay? No? Ikuta pa ng pa. Ako pa'y nabana ni mo. May iwan ka ba? Badiha, sige, oy, naman ko panihig. Balik na ko sa stud sa among bayan kay magpabadok sa ko sa kumbana. Uy. Ay, sa gold, Sige.
Bala. Ang ginawin ang mo eh. Pero dagat kay lawas. Klaro kayo nga, huwag yung bra eh. Kung nabayan mo lang ko, pirat-pirat yung matay ba? Paano si Waldo? Usod na sa kusang bahay eh. Klaro kayo naibog na ako ng tawana pa. Bagara ba kayo tubangan? Klaro kayong dakubunal. Ay, mabiyan ako din kay Daoy nga naglantaw niya sa kawas. Sugdon ako sa kwarto si Peter. Lamian ang yun, uy. Saray, tumtsak mo sa... Kabayaan ako. Human mo kong gikis pamahaw. Human ako panilig sa tukayan. Gamit lang ito ka lang akong gana. Anak ako, chat ng gabi, gabi na pagod ka lang. Ang bitawa, luya kay kuya, tusod to. Nain yan ng gabi, nain dyan ng kadlang. Dapat naasa dinig silang sa ulo. Kayong inakaw ni Udto. Bakas ka. Mangiyot to, manggin mo dapat. Naasa dinig sa adlo. Ang dahil, tukar lagi akong gana. Ano sa tao? Sa daan. Ang nagana sa niya ng tabi. Uy! Hindi ko mabog. Hindi, ibig. Tambir nabi. Mura manigtiki ng tito. Uy, tamas kung bati tanawa, oh. Nagpamingo. Iya, gadi ang kadlaw, tanawa na, oh. Kuwang pangganito, pamahaw, pangiyag to, o panihaw. Ay, ang tanibi. Nandaga, Pedro. Masud naman tanan. Masud ka sa hindi. Ay, nata. Papamahawang na kay kahuman. Natana ka buta sina day, nga ang pagayan ka sa sina. Pero ito ang nakidak. Wa ba kay Joteros Peter? Usabad gibiyaan lang ni Mus inyo? Da, lagot ko eh. Ganoon punto ko mo sex niya, pero iya ni ok man. Uy, O nagid mangisog, lagot kaayo uy. mao ba? Lokoluoy. Wa na day mangisog ang kang Peter. Mauna lupig day siyang tito ni Mubaldo kay kibuntakan ko niya. Hastag lami agid lagi. Uy. Sex, anong imong banga, oy. Ah, Pagabitan na, oy, alma. Tito Baldo. Mahal ako akong bana, tito. Naluya lang siya kay kumbati mo siya maayo gabi pagkadlawang sad. Unya, karong buntag, may tukal magbalik akong gana. Unya, naluya naman iya. Mga nang luod ko, pero di ko magluoy. Uy, buutan ako. nahabilid gyud ko aning tito nimo day Alma kay sukad na matay sa papa nimo. Unya siya'y akong gipuli anak tagbawa gid nako uy. Sana on. Dili maka mahutay akong kadaghan sa mga, oy. Ako pa ikaw, ay. Mangabit ka na, eh. Naubaga, ason. Gusto mangyari ako si Waldo. Uy, lagi ikaw kay to ako na sa Manila ang iyang asawa. Dugay pa kuno tong mapalik. Ang tinuod ka no, nakabantay man ko ba nga, nakagusto na siya nako. Sige gani na siya og pasambingay na ako, pero dapon madlok man ko mga bit. Ay naunsa ikadlok uy. Nakuwangan ka man kasi imong pana. Pues pangapit og laki nga mahilig aron happy ka. Kaya nga no ikaw, mao si day nakipuhat nimo. Nangabit po day ka. Hala no ako mga bituy kay pura buyag. Halos kada oras baya kong gibirahan ang akong bana. Tagbo kay ko sa akong bana. Uy, kundi pa lang ko niya anaon permit na mga bit sa ko uy. Hilig ka tanong butanga di pa. Bitaw pariabuyag. Murag action jud kabalakang uban ani. Si Peter lagi. Sige man nagbalibad uy.
Kontento na kayo siya nga. Mabirahan ako niya kausa kada gabi. Na, di ko mabuhi ang nagkausara sa kaadlaw, uy, pakita sa anak. Uy, pangapit, uy, ug si Waldo, klaro kaayo nga, mapagpawd ka niya sa torjak day, busa kabita siya. Iligas ang di mo anong butang nga. Uy, Yana ka. Man natin ka niya kausap. Kausap na sige sungkul. Yana, Inoy. Sige na ba? Naku, sige na. Kapoy din. Ay, bulo ma. Kapoy din. Uy, ay, kung gusto, ano tayo? Tayo tanong na ito, Diyos layo eh. Dugko kayo itong bunga, itong tao. Pangibot itong tao nga, may gamit ako. Kung dili ka, naipaliya dito. Kung gusto kang gahi, naipipino. Wala, kung dili dito! Uy, medyo naipit yung kuba. Bahala na lang niya. Makikita ko ni Waldo sa kawas. At ko niya pagitaw ng gusto ko sa kalalaki. Unsa? Imong gisultihan si Waldo nga nasagot ko nga makita mi sa gawas? O kaw, o karon ko ng hapon. Magkita ko mo sa gawas. Magpaabot ko na siya mo. Siya ko na ang mahatag mo sa katakpaw. Sige. Ang bahala na ikaw, uy. Makikita ko niya. Gusto ko muna tagbo. Ganahan dit ko, na ako'y makalipad sa kakapoy. Nagawin ako ng tabos kung kinapuhigaw. Oh, sige, go! Basta kay tagbaw ka ng Waldo kaw. Kaya yung asawa nyo sa kunadunggan lang, nagpalayo ni Waldo kay di si kaagwanta ni Waldo kay sige yan si Turja. Oo nga, pala Turja kayo kinasuhan mo. Action, Uy. Dayon lang, makikita ko niya. Ikaw ko ba nga? Isipat na ako sa akin. Ikaw kami na sa biya na ko. Askat, tagpawan ako ni Waldo. Yes, kan. Kamu pagit ko na kasuwain gibilangan ko kawalo. Yan yan. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Libeth, ginaingon, why perfecto ng kalibutana, kitang tangan makasa, naarang nimo, makahatag ka magpasaylo o dili. Mao kinabo sa kong kinabuhi, hindi na ko mahimo mga talangtan. Pastilan, Libet. Kung wa pa mag-pandemic, di ta maligaw ining live selling. Sakto kay good, Mama Rita. Basta magkugi lang ang tao, tabangan po kini sa kahitasan. Sakto ka, Mama Rita. Gigutom ako na ko mga unsa ta. Sige, mag-take out lang ta, aron makakaon po si Gigi. Baya, pinangga kanya mong imong banas, ha? Hala, uy, mama, uy. Bisag nagbisyo, panggaon gihapon. Nakasa man si Gigi sa mong kanunyoon, ma. Nagkapasaylo naman ko niya, guy. Amen, tag magtinarong na. Ay, hindi na ta makis ko ti Gigi mo, uy. Tanan na. Ato ta dito ay, mamalitad pagkaon. Saan style lahi ng tagsan kung maarni sa amo, no? Saan ka? Mauwa mo ko bayar gilor. Gusto ko makikinom na pero wala mo ko'y kwarta nga ikapay itong beer. Sas na unsang goy, natural mo yun ha? Ha? Ari alam ko sa bay, anak mo yun na bay. Kung watay trabaho, kung watay katunol sa itong asawa, makabatig yung mga sakit ng istorya. Butal mas libit bay. Iyara mang inahan nga pertig ba bay eh. Ubos mo ko. Ay, ipalapos na sa pikas, lunggan do. Ha? Ipalapos sa pikas, lunggan. Ay, di madaoy. Mag-iko yun, mag-iko-iko. Mag-iko ha? Mag-bounce ba? Paita lagi, ba lagi? Di ako na masakit case gabi. Ah. Ay no. Dito kong palit sa tindahan ni Erwin. Siksi kay kag lubot daot kay ka no imo lubot dako ba sa Hapak. ang nagay sa lugay ko sa kayo tinong ka Ay, di lain kay di kuminom. Uy, bukat ka sa kis gabi yung undado ni. Kurang usa, naglupdo niya na. Lupya ko kang hubon. Inom ko no?
Salamat ang gabihan ka mo. Di mo ka nainom. Oh, siya lang ba ni Bay Ariel? May pa si Bay Ariel kay nakasabot sa akong kahimtang. Soda diri. Magkaibaw na sa ito sa mga marita nga hubog kami uli. Yaw-yaw na sa ito. Yawit na sa ito. Ano na? Payawita lang na siya mayo di. Trabaho gani ko niya dako og suldo, paibog ko na sa akong kwarta ba. Gusto na anak, di. Respetuwi sa si mama. Uy, ako ba na inahan? Ay. Sige na, soda diri. Sige, yawit ay. Sige na. Yeah. Pasumba! Paikatabang sa sawa, hubog-hubog. Bolo! Kung hindi lang ka magpilian sa imong trabahoon din eh, madawat ka dayon. Di lang ko magpili, mamoy. Sa may akong trabaho, mama? Akong trabaho din eh. Sige, dawat na ka. Gikan sa alas 6 sa buntag, hangtod sa alas 5 sa hapon ng imong duty. Sa may akong trabaho, ma'am? Tigripak sa mga bihoy? Oh, good. Mainang doon ako eh. Dawatonon nga sweldo eh. Matag simana. Oh, sige man na di mo sweldo. Ano man? Anong papalingaw ka dong? Malingaw! Kakatawa man po taghilaw ni mo libet, oy! Lingaw sa paglipak sa mga bihon! Unya, malingaw po na sa uban niyang mga babay. Mangripak po na siyag babay. Ano manggug ka? Ano manggug ka, ha? Mama Marita? Gigi! Hanahanan mo sumbag! Sumbag ka! Ma, Gigi, naon sa mga mong duha? Uy, muragid mo iro o iri nga di makadukol. Why batasan ni laki ha? Sino batasan? Ilas! Manumbag ka na ko! Sumbag ka dahil kay papriso ta ka! Hala sumbag! Ayaw ko gagita, ha? Wat na kahagita! Suwayi kong sumbag aron ato ka mamaskos prisuhang ka na hanakang dako! Dawatang una na kong sweldo ulit ito. Oh, Una. salamat. Imo niyo, piti-piti ni mo. Ay na lang. Nga naman. Doon naman may transportation allowance. Oh, ninduta ko eh. Butan ang nahimo namong amo. Libit. Ay, Butan. tuwid ay, unsa may imong amo, babae o lalaki, tiguwang o batanon? Babaeng patanon. Sa? Bay Ariel! Oh! Hindi! Bay! Uy, amasin ka kayo buto. Branyo daw, branyo? Bay! Bay! Ang kuna ni nga imo, ha? Ha? Ano kudo mo na ako kakuha ng motor ba, ya? Lagi Bay Ariel ba? May buong niya slipit ba? Batay pa nga no, butaw nga ako eh. Samok na kay. Gawas masad, maglisod kong tubag kong mangutanag. Diin kong motor. So, nagata ka ni? Ato-ato lang ni Bay. Inyatag ni sa akong amo nga babae ba dito? Dumo kabilyado, taon do ha? Bisyo sa gabay, naunsa mo taon ka oy? Liwat manggugunin mo ko? Ay, no, niya kita, bro, kang samo. Nakauyan ka sa motor? Salamat kaya. Salamat lang. Bayri ko. Natural. Pero hindi ka. Ipayon di ka mayo. Lipayan at tagbawon. Medyo naipit yung kuba. Sa pagkasingin ka pa sa pinatungsod. At tatagmatan. Sige, pada. Ay, pasti. Punte ninita, punte sa trafika. Inahan. Init magani si jeep na may atop. Ang motor pa baka nga way atop? Waitan pa. Kanang nagsakay sa motor na may angkas. Kailangan ko, anak. Jeje! Hoy, hanggaw! Kaysa nang may angkas ni Moy! Para! Hiram! Katabian ba ni mo? Extra na ka? Awa na, misay mo ng motor. Pwerte ng layo Si Gigi, gibhanggaw kong umagad. Libet! Ma!
Narka man di ay diha oy. Oh, hay naman imong kinumpra. Nibalik ko sa agi kay nakit-anak kong imong bana. Nagsakay og motor ug may angkas nga babae nga puwerteng nakagakos niya. Ma, mahimo ba nga undangan na? Mahimo bang di na ka magtumo-tumo og istorya? Ay di na tumo-tumo ang ako, day. Nagtuo kang baka ko ning imong inahan, day. Ma, basta dito si Gigi ang imong nakitaan in town. Si JJ gyud to. Yang gisampit nako, milingay man. Nakaila po ko siyang gisulod, oy. Ikaw nagpalit ato. Kuyog man ganit ato. Ha? Sa si Gigi? Ni angkas sa iyang motor ang iyang kabit. Ganang ko eh. Basta yung pula-pula, pilog kita sa sasabot sa. Sulti ta, diin kag motor Panatag? sa imong kabit. Kani adto gipasaylo ti ka Gigi. Karon di na gid mahimo. Pasiluan ko, Libit. Dili na gini mo usap pa sa... Di na gid mausab. Kay magbuwag na ta. Dili ko martir nga asawa. Dili ko parehas sa ubang asawa nga mudtayon naghilak. Ikaduha na nimo. Di na angay nga hilakan ko ang imong pagtraidor nako. Magbuwag ta. Simple. Kinikin imong inahan, sul-sul kay nila. Ayaw i-aplas mama ha. May gani kay nakainahan ko og tarong nga parehas ni mama. May gani, may inahan ko nga nisultis iyang anak nga gilimbunga na sa kinis iyang umaga. Dili sul-sul ang kang mama Marita Gigi. Last chance na kini among ihatag mo. Medyo naipit yung kumba. Nagbuwag yun yun sa kumbana. Unsay dugayan, wagi angay nga magbisyo kay way trabaho. Di ko martir na pagkaasawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonyo. Inaingon, di gida maayo sa usa ka bana nga sobra ka palahobo. Kay delikado kung mabiyaan ta sa tong asawa. Mao ning hitabo sa kong kinabuhi nga di gina ko mahimong mahikalimtan. Ma, kaan ka ma. Gutom ka ma. Kabati ba tingog sa akong anak? Ay, nindot man tagtingog ang ama. Karon na lang taod-taod na. Pabuto na tos papa nimo ha. Sweldo man ron niya nak. Nagdatog bukas og sudan. Wala man gud ko'y kwarta dili na ko eh. Bisag para palit na lang og pan. Wa na gyud taon. Gutom kita. Gutom kita panan. Ay gilak. Ay gilak. Ano na? Bati kay paminawon. Ana, loom na. Pahili na sipon ni mo, may burot, magloom ni mo. Isa kong anak, uy. Asa naman taon is Tonyo, good? Ma, palita na. Pan ma, pan. Huwag gani ko'y kwarta. Nanggal. Samot man ka, uy. Gutom kayo, gutom kayo. Huwag ka kailagwa na ko'y kwarta. Nga gutoman. Ay, sige, uy. Kaila ka gutom. Kailagod. Kabuta lang ko din ha, kadiyot. Matukos ilang miray. Mahuam ko dito og para palit og paano mo nak. Kabot ako kadiyot din niya. Doon na lang ko sa ilang miray. Mayon tag makahuam ko niya bisag usa ka gatos lang uy. Para makapalit ko makaon na mo ni Dondon. Gutom na sad kay ko uy. Ay! Oh. Uy. Si Pator man ang nagtawag na ako. Nga siya pa ingon ako. Dor? Kuan Dor. Muato ko sa ilang miray. Manguhamta lagi kong usa ka gatos uy para palit lang og pana mo ni Dondon. Gigutom na manggod uy ang bata. Unya ang akong bana. Wa pa man mauli. Okay. Ano lang sa tuloy? Ano lang sa miray? Ako na yata ng mas kwarta. Ha? Buwatan niyo? 500 pesos? Sige na. Para makapalit ka upahan. Pagpalit sa og kanang bugas og sudan. Kay dili pa tumuulis tunyo. Ha? Ug nanay ba man ka nga dili pa mauli siya ha? Basta
O niya, tanong tayo kasultihan kung makakaon naman. Sige na. Kay, gigutom naman ka, tos doon mo. O lagi, gutom na dudong-dundon ako eh. Basta kagatos lang akong waman uy. Maglisod kong ilis anang 500 pesos. O kasi manit lang naman ha. Yung mga lisan. Bata ka naman. Bawasan, para makakaon mo. Busog na gid ka nak, ha? O ma, busog na ko. Uy, nangindot-nindot ng imong tingog nga. Nakakaon ka na. Basta busog ko ma. Anak ko. Di Pagkatagan ko ni Manoy. Ni Manoy. Manoy. Motor ba? Og 50 pesos. Aw, di day ka maayo pagot na nak. Mukarat maayo ulit tingog. Gihatagan sa day ka nag-50? O ma, palitan pa ko Supreme ma. Aw, di ay? Ganahan, goodness ba doda, diabetisin tag sayo. Anong daling ay? Nabadaw nini ay. Ano nang bayan? Anong daling? Si Manang Miray din na, mano? Okay, ako may daling doon. Busa si Miray na. Nang sa mga taon kang pagkaanak. Malimot ko si mga anak eh, busog na ko. Ay, makaamiss siya din ng pando. Uy, kamaayo kita ni mga pagkaanak. Uy, si Miray ginito. Uy, at dong, dinil ka lang ha, kaya tuon sa nakos Miray. Ay, mau ba, day Miray? Gisultihan day ka ni Bador nga gihatagan ko ni og kwarta? O day, naluoy ko ni siningi ni Dudong, ug matod niya. Basin dugay pa ko nga mauli ang imong bana kay iya mo kuno ning naagian dito sa imunan sa lungsod nga nag-inom kauban sa mga kauban ni trabaho. Unsa? To asitonyo sa lungsod? Nag-inom-inom pa uban sa mga barkada? Uy, medyo naipit yung kuba. Amaw gyud ning tawhan na da. Nahibaw gyud siya, nga wa na may makaon diri, giuna-una gyud ning iyang lala. Abi nimo day no hangtod baya karon, nakagusto pa ni Mas Badur. Day Miray. Kung siya pa kuno imong gisugot og ipamana, adi ka unta kuno magutman. Si Tonyo manggudong akong nagustuhan. Pero nagmahay ko, oy. Anong nadako niya? Anong siya pag akong hikok, ma? Uy. Daling. Ma? Buga na, oy. Nauli ka ng hanggawa ka? Wagi ka hinungdan pagkabana, oy. Nahibaw gid ka, nga gipanggutom na may diring inahan og anak. Pero giuna-una gid namang inom-inom. Doon na mong idar yung pusog adubong manok. Oy, pangalaw, giapil o sumsuman sa mga inom. Gawin naman gawin mo, ha? Salamat sa Dodong. Dodong! Dodong! Hello, May, natuog na nga to anak. Nakaon na may. May nag-donate na tao na mo. Naluoy taon, gatagan mig para palit og makaon. Mo ba? Mare Tananay, kwarto na tanan. Lami ay yung tilapa. Agay, oy. Marajud na ganahan ako. Lagi ka mo daw. Nya ka ng imo, basig di na mangisog ha. Giingnan tabitaw, iskot yun. Ay, ko, lagi. Wala nagdiko ko. Ganahan kong pani. Bagya, oy, hindi ko ana. Oy, patus ni ka na ba? Ika ba ay? Di na mangisog dahil. Iskot ka. Wakay lami. Wakay ayaw nga pagkabana. Uy. Unsa? Mao na day Miray. Gipulan ako sa kumbana, uy. Gawas nga palahubog kaayo. Tagsa para gyud nga mangisog ang iya, ha? Sige lang gatiko ko ng iya, ha? Ay anak mo gid day basta laki nga grabe ka painom para pagana lang pero kung maghubog gyud gani perme luya kay na oy luyang lawas sa ilang kuan. Ganang day Miray ingas ba Dorby nga magkita mi kung musugod siya nga himuon ko niyang kabit. Kabito na ko siya ikay ingon kay di ba asawa man ka? Ha? Uy, medyo naipit yung kuba. Ay, gid mo siya.
uban man mong balay lain. Hindi, malipay to siya kung masayod. Gaya mo siyang kabiton da. Malipay ka siya. Sige, karon dayon. Ako ingon si Badura. Ay, salamat kay King kasi mga asawa. Suka pa ko sa suka Wala magnanahipin. Silahan ko Katuski. Mo paggamit dali dayo Mga gisbador daya, isa ano mo tayo, di tayo ko mainom tayo, di na ako magubog tayo. Ay kasubok na ako pwede buwagan akong kabit. Kaya nahigop man naman ko sa akong kabit. Mahal ko na ang akong kabit. Galing! Wa na gidbuwagi sa akong asawa niyang kabit. Pan, mahal ko kay nga akong asawa. Naglibog ko. Buwagan ko pa kasi, o di? Medyo naipit yung kumba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Abil, ginaingon. Basta batanon pa, mutira gyud bisan kinsa. Muhunong lang kung masira na. Hitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Abel. Nagita pa lagi ka diha. Di ka mamasahiro. Di lang sa kura eh. Kay? Lain pamati ko sa akong lawas. Saan nga street mong gugkog. 24 hours sa gidrive ng akong taxi. Sa lawas ko na puntang sobrang pagpamuwaw. Oo lagi, mga bitong nga, pahuway sa kuron. Di ko ra. Ha? Wala saan ni mo, Bay Beloy. Ha? Nga naman ba Crispin? Naaroy bagong kaplan. Gwapa! Guwapa, matanon. Basig suga ra. Suga nga kulod lang na siya kagwapa ha? Tilan, guwapa lagi. Natabli na ko gabi eh. Unsa na tabli? Natibol ba? Natibol. Klaro ha? Pero mahal lang. Kuya, mayo mo drive. Ay, maayo kay Bayoy. Uy. Maayo kay mo patuyo ko steering wheel. Mo ba? Uy, ba Crispin? Nindo tayo na drive ng gagana eh. Kinsay lindot driver? Ang bagong kaplag. Di ko na ito rin. Kisa na kayo mo ng cellphone ha? Si Bay Crispin eh. Di mo sa bagong gida nga taxi lang na nindo ko no. Bagko pa kayo. Gwapa. Balikat? Unsa? Taxi oy. Unsang kakura ha. Yamats. Daghana kong mga taxi nga nagparking. Ha? Magawa ta sila bagong kaplan. Mo ba? Taxi driver di. Patanon, patanggalan. Mo ba? Ganahan kong suway. 5K. Mahala. Mix! Mix ay! Ano to boss? Mix Ikaw na ay! next. Mix! Bay Chris, ikaw na next. Mahal kayo. 5K. 5 hours. Bay Chris. 5K ka mo. 5K. Ako? 5K. 5 hours. Oh my God. Umas ng 3K. Buka ko yung 3K rin ni Crispin. Ako lang pagamitan ng token mo aron makasuway sa ko sa bagong kaplag. Madali mo diyan. Uy! Nabi na meeting mo. Dali kayot, nadali ka. Madali good. Sige na Bay Crispin, dadaling ba? Ayat. Dito nga aming duha, Bayabel. Ay, may pasabot ha? Ito okay na siya na 3K. Sige, okay na ha? Oo, panang style ah. Okay na kamis? Pilay room aircon din ni Brad. Eh, 3.5 sir. Mahalagot. Hala no, tuga-tuga man magdana ko din oy. Wa man dami kwarta. Balik ka. Tayo pa, kanito lang, straight lang. Bay Crispin, ako sa bayad sa kwarto ng hotel. Pero bayarin niyo ko ha. Tunga, di ako bayad. Bigyan tutong yan. Tas taxi. Ano rin ba nga ha? Kapoy ko ng lawas, unya, nag-drive og 24 oras. Akong tawagan di. Pero wakto bagas ka na hantak ko. Wala na mute? Wala. Ito bagas ka na hantak off mo? Ano mal ginaganahan na? Ito rin kiinin magpagkong kaplag. Kito taxi. Babae gito. Uy!
Ako! Lano, sila tsukang duha pulos mga hangul. Nagsatagsa, uy. Ako yun na lang, lit. Kisay ni bayad og 3K. Ako, tricky ako. Ikay una, dali na. Kini. Kay ngani mo. Abel ko, miss. Basta Abel, mga hangul gyud og unod. Wala kayo, magbubulo ko na yan. Di mayang naong ni mo. Ikaw kisay ngani mo. Billy House, Chris. Yes. Kay sunod human na mo ni Abel. Ilaina ng dunay audience, Miss Scarlett. Muna akong ganahan ni dunay mo tan-aw sa live performance. Ina. Ganahan kay ko ano sa day. Gawas ito guys. Sabi na. Buti ba ito? Nagduko na. Mga din ganahan kang mugamit ako. Miss, di na ba nang dagang istorya? Ano yung taksana? Ako na may, ay, samok ka na yun. Ay, agay. Di na lang mabuti magigulitan. Lain na lang. Galit! Oo, samok is my Christmas. Samok ka. Ay, Astriki, ay. Lamig, ay drive Scarlett sa 3,000 ako, ay. Trabaho na gusto ng botong. Pero lamig, ano? Unsa kaya ito yung resulta ko sa tumawad sawan. Patay kita. Dibayad ba itong Scarlett? Hindi na. Oo. Paita. Sabi mo. Kakanan ko buskura. Ako saan? Unsa amin ako? Magkakanan saan ako? Kitulis ka? Kaya yun. Masakyan kong tulog at tulisan tayo. Syaro naman sad ka, uy. Wadyo ka gabantay nga tulisan tong nakasakay nimo. Kabantay ka ko nga. Ang purma to, dato kay purma, dato kay tanawon. Dagang gisulog nga las. Unya, mga gwapo. May babae di ay? Pilting gwapa ha? Pilting lamia. Maayo kayo mo doy. Karo biya nimo, Bill. Huwag ka tulisa, uy. Basta magpanakla na ganit kami gamit kag babae. So ka sinood. Ay, agay. Naipit yung kumba. Ngano ni? Mag-isog mo kong pangihi. Agay, apdos mo sakit tayo pangihi. Uy, ngano ni? Gumira sa tumugawas nga ihi. Adto ko buti kami. Nagtutambal. Nga, uy, medyo naipit yung kumba. Ano? Sakitan ka mga Oh, by Chris, ay, sakit tayo. Apdos mo Pardiyos, tag-ibat, ibay. Nasira ta! Nasira ko si Mundo! Sorry sa mga mata. Sulta na! Nisulta na ang inyong kahangol ni Chris o Boring. Nasira na mo. Sakit kayo pang lahinay. Hindi ko kakontas ka sakit ko. Sige! Ganit pa ng Boring. Ay, di talaga ang doktor, oy. Walag maputol ng imo. Pili lalim ang kasakit kung masira. Itaggang ito. Di na kung magamit kung buring kay butete siya makahilip. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Inaingon, sa dihang gibudhian ko nimo, gihatag ko ang tanan kong pagsabot sa sakit sa dughan. Pankaron nga nakakita na ko og mas labaw pa nimo, ay adjust na lang. Huwag kining nahitabos mo. Ulos ka pinama kung nakaabot ni Rodal Dinfis among abutamon. Pero wa pa man gigapon siya maabot. Tawagan ako pod. Off po na yung cellphone. Asa pa mong day siya? Sige naman ako sa ining auto ko eh. Di na ako so sa garahe ang auto ha. Kayo man tag-sex, maglakaw tag-balik. Si Sarah may paabutan mo. May mo pa? Ayaw na siya kisguti. Kita pa yung duha ang nagkuyog ha. Ano, tukbo na lang kayo sa imo. Yun na, maluta sa itong kwarto. Tanada yung dong dante. Ay,
Ayahanin ako eh. Upat ka na akong kinatunakuhan. Ay, yan ako eh. May oras, tanaw ko na tiko ko na ako eh. Luya eh. Nagubog na lang taon. Oh, sige pa, wait ha. Kay manlakaw talong taon-taon at ito mga out sa restaurant ha. Bago kami sa atagi ko kwarta lang eh. Tadi ko na. May ko na edit. Kaya wala ba na ko to sa tungan sa aming sabot. Okay, okay, sakta. Hatagan tagarog 5,000. Nadakhan na dyan na niya gipuhat. Naiyak kong injan ng sumasabot. Di lang na ko mapaulit sa bahay. Mato na ko sa kong amiga sa ilang natet. Yan sa man malakaw na ta. Pagkain muli bilhin ko. Atuon ko siya. Ako siya paulian ba sa ikabaulan. Unya, di lang tabang lakaw usap di ay. Ay, dili mo na eh. Atuon sa ako Sarah. Nangita na ko berasan. Ano atuon siya. Hindi ako umaglain ko labas. Eh, sakinan man nga may hunong tungod sa bahay. Ikadali ha, ablihan ako ang bitana sa kwarto. Dungawan ako sa ubos kung kinsa ningi ah. Kadiyat lang. Sinagit lang ito ang bisino sa kanya. Dante, Susana, siya ni ah. Basig, nabaw siya nga. Ni ako sa inyo. Bawa na tingin niyo siya nga. May relasyon to. Sorry ha, nadugay kong abli sa gate kay nakatuog ko. Niagit ko day. Kay gol kay ko. Kay giinjan na sad ko ni Dante. Ha? Giin siya na sa kaniya? Oh, kasalbahis kit anak niya, uy. Kana sapatos nga na tungod sa pultahan. Kung Dante man na. Dili mahitabo nga masayop ko. Kay ako'y nagpalitan ng maong sapatos. Day, unya? Day. Kalit man naglain ng akong tiyan, uy. Ha? Mubalik na lang ko sa agi, uy. Kay, mupauli lang sa kuday, uy. Uy. May kinaras sa gawas ang auto ni Nadat. Kita na ko kung mugawas siya. O kung kinsang iyang kuyog. Oh, na. May abli na ang gate. Oh, dili. Si Dante. Sila ka nang mikawas. Mga salbahe sila. Doon na di ay sila relasyon. Mga ding permi kong inchano ni Dante sa among sapot. Akala ko magkasama. Unsa? Okay, istahod ko nung kansara sila kay karong gabi sugtod ka niya. Mo ba? Oh. Iduta ko ng balita agad. Sige. Mamisita ko niya karong gabi. Kaya, magmaya na kay sugtod lagi ko nung kaniya kay giluban siya giluiban siya siyang uyab taon ni si Dante. Mo ba? Kung baos taon siya siyang uyab. Salamat taon day nga gisugot na ko nimo di Sarah. Taas ng panahon nga, gisabot na ko si Dante. Gisultihan ko na siya, nga nasayod ko nga uyab sila si Nadet. Apa nakikita gihapon siya kang Nadet. Busa, surrender na ko, Ramil. Oh. Ikaw ang tinuod nga nagmahal ako. Sa isugot na ka. Manhinaot lang ko, nga makaton ko sa paghigugman nimo sa maabot ng mga adlaw. Buhaton ko ang tanan day. Aron mahalon ko nimo. Aton ginako ang tanan Sarah. My heart is weak. I want you to me. Human sa nahitabo naman ni Ramil, hingpit na nawa ang gugma ko nga kang Dante. Og si Ramil nang akong gimahal, nagkaroon ng akong higugma. Ug mao to mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 43. Ug usbon nako, salamat kay sa inyong pagpaminaw sa atong mga drama. Og atang-atangi mga listeners atong Part 44. Nag-edit na po ko ginahinay nga og salamat jud kay sa inyong pagsuporta pirmi, pagsunod sa atong mga drama. Daghang salamat.